Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi deternum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamaturan ni pasukan. Nga atong Ginoo nagpahayag kung kamo magpabilin sa akong mga pulong. May bawa mo sa kamaturan o kang kamaturan makaluwas kaninyo. Matahom og mabungahon kayong tagsa-tagsa ko na huna kung makapaminaw ta sa saad si Ginoo. Nga kung magpabilin ta siya mga pulong, may bawa ta sa kamaturan o ang kamaturan magaluwas ka nato. San Juan 8, 31-32. Mga igsoon ato ning sugdan pinagi sa pagampo. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, nga muyo kami, pinagi sa ngalan ni Jesus, nga ibubo ka namo ang kalinaw, kay labihan ng daghanas nangamatay sa gubat, libo-kalibo ang mga nangamatay dito sa Ukraine o sa Russia o sa Israel o sa nasod sa Iran, uban nga nasod nga nagkasangka. Busa lang itong amahan, nangamuyo kami sa bugos nga pagpaubos na imong ipadala ang kalinaw sa kalibutan. Niya mo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, ang mahal nga inahan, nga mo'y muda sa itong pagampo nga to siyang anak na si Jesus, o siya dili balibaran. Mahal nga inahan, yampo kami, labi na sa among mayang panglawas, tagi kami dugang kabaskog o giyampo usab nga among mga hunahuna o nakatunan sa imong padig-ingnan mabansay namo ang pagpaubos lang itong inahan kami nagasalig nga dadon nimo nga among mga pangamuyo mga pagkinahanglan o ang imong anak dili mo baliban. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Igsoon niyata sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Og na natin mga kauban nga mo salmot ka na to. Yes, Brother de Racasa, Dan Kugta, si Mado Aquino, Bradaling Bacalso, ang atong Catholic Lay Minister nga mo tungas kanunes bukid sa Talisay City o ganon pagpaambit sa pulong sa kinabuhi ka sa ulugan sa pulong o niyasan si Brad John Porca niya o namang ni raise his hand si Brad Rudy Racasa ato na yung paminaw. Salamat Brad Sok ug manggabi sa tanang yun atong listeners ning atong programa katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Carbon Market, Cebu City, sa Barangay Ermita nila ni Winnie Miro, Erwin Gokong o the Genesis Veronica and Miri Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Batsok sa Panultihon 3, Tudling City. Never let yourself think that you are wiser than you are. Simply, obey the Lord and refuse to do wrong. Ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayud kaayo. Kahadluki og tahura ang Ginoo og isalikway ang dautan. Panultihon 3 City, klaro kayo nga kahadluki gyud ang Ginoo og isalikway ang dautan. Sa Roma 3:12 sa maayong balita, Biblia, nagkanayon, all have turned away from God. They have all gone wrong. No one does what is right, not even one. Ang tanan na miya gikan sa Dios, og nahimo silang dautan. Walay bisan usa nga nagbuhat og matarong. Wala gayod bisan usa. Ezekiel 14, Tudling 14, ang Ginoong Dios mo'y nagsulti nini. Bisan pag nagpuyo, uban kanina si Noe, si Daniel o si Job, kinira sila maoy maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. Akong pangutana ni Bladsok,
sa Roma 3:12, wa man kay matarong lasok. Nganong sa Ezekiel 14:14, di amay tulo, si Noe, si Daniel ug si Job, matarong manin, nganong naluwas man. Paliw ko na ko patinawan ni Bradshaw. Mayo na yung pangutan na Brad Rudy Racasa kay sa unang lantaw na to sa duha ka teksto, nagkasumpaki gyud kay imong gibasa ang Roma 3:12 nga ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios ang tanan. Pero sa Ezekiel 14 bersikulo 14 nagisgot ka nga dunay mga tawo nga matarong, si Noe, si Daniel ug si Job, nga ang ilang pagkamatarong magaluwas kanila. So contradiction kay doon naman di ay matarong nganong ningon man nga ang tanan nakasa na ang atong katubag niya na nga kanang pangingos Ginoo nga ang tanan nakasa wa magpasabot nga eternal ang ilang pagkaginapos sa sala nga ikatambog sila sa way duha-duha kay gigapos naman sila sala itambog sa impyerno. Pero daghan siyang makasasala nga nangabag-o bisan nga ni katong naila nga sinalikwes katilingban si Maria Magdalena. Bisan siya silutan na untas kamatayon, naluwas siya. O giingnan siya na Jesus, tindog anak, napasaylo ng imong mga sala. O gikan siyang mahugaw nga kinabuhi, labaw pa kahugaw sa lapok sa lunangan, nabag-o siya, na imong is-is o puti nga kalag, o nagalagad sa Ginoo, o bisan pa gani hangtod sa kamatayon ni Jesus, mi lantaw siya. Ug nahimo siyang usas mga santa, Santa Maria Magdalena. Usa na ka example nga dili ang tanan nga mga kasasala ni hunong ni urong sa pagkamakasasala, daghang nabago. Mao na nga kanang sa Ezekiel 14:14 nga si Noe, si Daniel o si Job, mga tao nga matarong. Sa tabay ilang gipuy-an, silang kinabuhi ang pagka masinulundon sa sugo sa Dios. Muna nga sila matarong. Pero dili na sabdon nga ang tanan yung makasasala mahug sa impyerno. Kay kita nasayod nga mao ni tuyo sa Ginoo pagpangita sa makasasala aron sila mapasaylo tungod sa ilang pagbasol silang kadautan. Nya mo na nga in every role there is an exemption. Sa mas paingon nga tanan mamatay. Pero doon na may duha ka tao nga mamatay. Sinok kay ila nga maaghop o pabsanon o guwagi kasuko. Gi sakgaw sa panganod gida nga tos ketasan wa mo agi kamatayon. Si Elias ang ngalan og the king of prophets nga may sukeng propita suway kanlok sa pamulong sa mga dautang tao alang sa ilang pagbalik sa mga gahom nga Diyos. Nya wasan siya mo agi kamatayon si Elias. Gipasakay og karwahe nga kamayo dunay pako ug milupad ngadto sa ketasan wa siya mo agi kamatayon. So, in every role, almost every role, there is always an exception. Ang tanan nakasa, pero doon na sa mga tao nga exempted. O mo na ang gingon na to nga ang tanan nakasa o mamatay. Pero doon na malagi wa san mamatay. So, exception of the rule. Wa mo agi kamatayon. Sino kong si Elias. So, ko na to sa lingwahe divino sa Diyos nga maingon na to nga ang matag balaod doon na sa ipipila nga makadawat o exception of the law. Mauna ang ato'y kapambit sa may pagkutana ni Brad Rudy Racasa o balik tas itong mga kauban niya si Brad John Porca. Dan salamat Brachok o mayong gabi sa tanan nagsunod din labi na sa matalom lite
sa ilang bag-oron nga na-organize Bradsok dito sa Matalom bagong chapter nga nasa mga kapilya nila. Salamat nila ni Ja Julius Ubos og ni Dudoy Gato og sa tanang mga siplis Matalom, labi na sa atong arsobispo diya sa obispo sa Precioso Cantillas ang taga Cebu nga tuwa masahin sa Diocese of Masin. Mayong hapon labi na ni Ernesto Roses kanon nagsunod og mga kusinira ni Father Ryan Diaz Kagnaan Matalom Leyte. Mayong gabi. Ang pangutanan Bradsok na ngayon, ang pulong sa Dios nagsumpaki. Ang pagsumpaki nini maila na to nga ang Dios nasayop. Kaya ang iyang mga pulong nagkasumpaki ug ang Dios nagpaila. Diya sa Isaias 9:6 nga siya ang prinsipis kalinaw. Nya dili day siya magbuhat og sala ni sayop sa Deuteronomio 32:4. Pero nagsulti si Jesus og miingon kanila nga dili pakigdait akong gidal dinhi kun dili espada. Busa nagkasumpaki day ang pulong sa Ginoo. Unsa may katinawan ni Bradsok? Ang katinawa niya na mao kanang mga pulong ni Kristo nga wa ko moanhi pakigdait kundili pagkabahin-bahin o pag daog sa makalilisang nga hulgas kalibutan. Ang gingon nga si Kristo way pakigdait kana nasa 1 Juan 3:8 nga si Kristo gustong makig-away sa yawa o sa mga lansi sa yawa. So, wa siya pakigdait sa yawa. Wa siya pakigdait sa sala. Pero doon na siya pakigdait sa mga makasasala nga nibalik kaniya, nibalik sa Diyos. So, muna nga sa 4:12 sa Hebrehanon, ang pulong sa Diyos mahit pa si espada nga duay suwab nga mo ni mo kagis ug mo langkat sa mga kadautan ug pagtulon ang sayop. So mora nga pangingon niya nga kumuanhi sa pakigdait, parehara siya sa usa ka doktor nga ang doktor doon ay pakigdait sa pasyente kaya gusto mo siya maluwas. Pero wa siya pakigdait sa sakit sa pasyente. Kaya na-uncover, na-ablihan, nasairan sa doktor nga sakit sa mga tao, mao ang tumor sa nakabahin sa lawas nato nga nihubag, minana, niya, pait kayong pag-anto sa kasakit. So, muna ang operahan sa doktor aron maluwas ang pasyente. So nakigdait sa pasyente pero wa siya makigdait sa balatian kung sakit sa pasyente giayo niya. So mo na ang kahulugan niya ng si Kristo mao ang tinubdan sa kalinaw. Pero ningon sa siya nga wa kumuanis pagkigdait nga ang usa ka panimalay doon ay uban nga nihabig sa mga Parisiyo sa pagtulunan sa mga Judaismo, ang ubansan nihabig ni Kristo tungod sa iyang dagkong nga milagro nakita nga nagpaila si anak sa Diyos ug dili siya masayo usa na bahin. Pero ang utlanan sa pagbahin-bahin mabutra sa pagkahiyusa tungod kay ang Espiritu Santo muanhiman o hiusahon niya ang katawhan ng kabahin-bahin. So, mo na nga ang iyang gida, espada, apandili na igpapatay tao, ang pulong sa Diyos. Ang resulta siyang pakig-harong, pakig-away, dili sa makasasala, kundi sa sala. Sa mas doktor, dili niya kontra ang pasyente masakiton,
apan kaaway siya sa sakit sa pasyente, mao iya na buntugon. Ingon niya na ang kahulugan sa gitawag nato daw nagsumpake pero wala diay. Sumala sa tuyong kahulugan sa Ginoo siya mga pulong. Muna atong tubag sa may pagkutana ni Brad John Purka, niya arita ni Brad Aling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok, maayong gabi ka natong tanan sa itong mga kauban nga niya karon sa studio sa DYRF Radio Puwersa 12:15 sa dial sa itong mga radyo. Yeah. Brother Sok, diha sa Leviticus 11 na din nga gisgutan sa the whole chapter nga gi-classify ang mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Ang usa din nga dili gid ipakaon kay hugaw mong mga baboy kuban pa mga mananap nga dili ipakaon. Nya Brother Sok, itang mga Katoliko kusog man kay mga baboy labi nag-aslon. Nya dili ba ni masupak o makontra sa gisulti din ni sa Leviticus 11? Palihog ko no Brother Sok. Mao na ang dakong taghaga nga say makalilibog kayo ang balang kasulatan. Kay ang Leviticus 11:20 o Leviticus 1:30 nagbahig og nagtudlo nga dunay mga karne, mga hayop nga gila nga hugaw. Og doon na say mga karnes, mga hayop nga giisip nga makaon. Mingon ang balaod nga kadtong mananap nga upat ang tiil. Unya buwa kong kuko nagpangusap sama sa baka, karnero, kanding, bisag wa na ligi kaon, mag-usap man. Pero buwak sa kuko. Pero doon ay mananap nga buwak kong kuko, dili magpangusap. Kaya kanang magpangusap, bisag wa ligi kaon, sige usap sa basa, karnero, kanding, ug baka, ug kabaw. Pero ang baboy, buwak kong kuko, di magpangusap, hugaw na para ninyo. Busa na ihugaw. Hugay mo pagkaon niya na. Naibabasa na to sa Isaias 66, nga doon ay mga tao nga mga dautan o badlong sa magagahom kay nitago o nangitag karne o naghikay baboy naon sila. So, ikasaban sila sa katawhan nga nangulo kanila. Kay gidili man ang pagkaog baboy. So, sa may dagatan, nga na gidili niya, gilapas mas Katoliko, kay mukaon mag-inasalog, humba. Special food para sa uban. Ay, ang tubag niya na nasa Roma 14:4. Roma 14, versikulo 14. Mingon si San Pablo, nahibawaan ko ang tubag niya na, gikan gyud sa ngabil ni Kristo. Nahibawaan ko, gikan gyud sa ngabil og tingog ni Kristo nga nagsulti. So, unsa may pasabot ni San Pablo na sa San Marcos City 18-19 nga mingon si Jesus, sultihan tamo nga ang tanang pagkaon nga gika sa gawas wagis ba padungstian ilabay sa ilit. Dili na makahugaw ninyo. Pero gikan sa sulod, niya mo gawas, sama sa gikas kasing-kasing na kasilag, pagdumot, pagpatayag tao, pagpanapaw, panglupig, pagpanikas, kinigikas sa sulod, mo ni makahugaw sa tao. Niya gisumpayan na sa Ginoo. Mo ni ingon San Pablo, og sultihan ko kamo, ang tanang hugaw nga pagkaon, malinis na. Ang tanang nga hugaw nga makaon, gilimpyuhan na ni Kristo. O dito ni San Pablo, doon ako inibawaan nga pulong ni Kristo. Roma 14:14. Nga musulban niya na. O niya, sa laing bahin sa Roma 14:17, ni San Pablo, aduna tayo angay may bawaan,
nga may tungod sa pagkaon o ilimnon, wa nilapot sa kaluwasan. Ang minugdanon maong kitabuutan o nagpapuyo ta sa Espiritu Santo. Dili ang pagkaon o ang pagkaon o dili mo kaon. Mukaon ka bisag unsa, wa ka kasa. Kung di sad ka mukaon, wa sa gusto niyo. Pero dili na ugwa na ilabot sa kaluwasan. Kisa nasulti, San Pablo. Asa mabasa, Roma 14:17. May tungod sa pagkaon o dili pagkaon, wa na ilabot sa kaluwasan. Ang importante nga buutan ka. Ang importante nga imong gipapuyo ang Espiritu Santo sulod sa imong kalag. Yang katapusan ka ng Tito 1:15. Ningos Tito, may tungod yan ng hugaw, may tungod yan ng hinlo. Kung ang imong hunahuna hugaw, niya, maingon ka ng pagkaon na hugaw, dili na mao. Ang imong hunahuna mo'y hugaw, dili ang pagkaon nga gilimpiyon na sa Ginoo. Ako sa katao nga linis ug limpyo kasing-kasing, mga butang nga hinlo putli o siya mukaon bisag unsa kay gilimpyuhan naman mo sa dili ang pagkaon mo'y hugaw, kung dili ang una-una sa tao mo'y hugaw kay humana limpyuhi sa Diyos ang hugaw. So mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Aling Macalso may tingod sa Leviticus 11:20. Unya, salamat niya sa si Brad Dan Kugtas, atong tao nga dunay napugduha ka outlet sa media sa mga radio stations. Salamat kay Brasok ug sa tanan sukintig paminaw ining napantog nga tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko nga diin sa dugayng panahon imong gihaguan para mapatinaw ang mga pangutana labi na gyud sa mga atake sa ubang reliyon. Nagsingabot absabsok ang kinigitawag natog paghandom sa kamatayon ni Kristo. Unya gamiton sa ubang reliyon kanang Mateo 27:1 ngadto sa 18 nga nagpapatay din ni Kristo mga pare. Nya sa dihang nalampos na mga pare pagpapatay ni Kristo, naunsa ba nga si Poncio Pilato may gipsangilan? Palihog ko patin awan ni Braso. Salamat kay Brad Dan Kugtas. Kay ang kahimtang sa pagkapare doon ay ito kahugna. Ang unang pagkapare ni Abraham. Melchizedek, ang pare nga naghalad sa unang higayon paghalad nga to sa Diyos pinagis tinapay ang vino. Ikaduha ang pagkapare, mao ang pagkapare ni Moises. At nang mabasa nga si Moises o ang iyang igsuon nga si Aaron, pare, na Salmos 99. Unya, ay katuong pagkapare mo si Kristo. O muna ay mabasa na to sa Hebrehanon City 12. Nga nagingon nga kay nailisdan ang pagkapare, nailisdan sa ang kasuguan. Mauna nga ang pagkapare ni Kristo mauna ay labing mainungdanon. Kay sumala sa Hebrehanon 10:5 kay mga halad nga gihimo sa mga pare sa unang panahon, mga unod ug dugo sa baka, karnero ug kanding. Nga kini dili makapasaylo sa sala. Ug mingon si Jesus, "O amahan ko, giandaman makugo sa kaputli nga halad nga mo kong lawas." Mao nang ilisnan ng pagkapare si Kristo ang labaw nga pare. O ang iyang mga apostoles pare. Asa mabasa na sa 1 Pedro 2:5. Nga ningon si San Pedro nga kamo nga mga pare, mga apostoles kamo mga pare, ug sakop mo sa espirituanong bato o gingarian sa Diyos. So, ang mga apostoles di ay mga pare. So, di mo do, mo na ang pagkapare nga naulahi, pero mo na ang panahon ni Kristo. O sa ang pangutana ni Brad Dan Kugtas nga nagplano
mihimo sa pagpatay pinagi sa plano ang mga pari. So unsa man tong mga pari, dili to panahon ni Kristo, panahon ni Moises nga labaw nga pari nga mo'y nangu sa Judaismo nga nasilag kang Kristo tungod silang kasina. Dili to pare nga Kristohano, dili to pare nga gikan ni Kristo, kundi pare sumala sa Judaismo, discipline of Moses, mao tong paria ang nagahimong mga pagplano natay pulong nga tiniblas, kanang tiniblas luyo sa bintana o luyo sa pultahan. Luyo sa pultahan manira niya, sa luyo niya na tuwa dito magsulti ang mga sikretong mga sabot sa mga dagkong tao. So muna ang mga parisiyo, mga pare nga nagplano pagpatay ni Kristo. Dili ito pare nga sumala sa lingon, sumala sa linya ni Kristo Jesus. Mao na itong tubag sa may pagkutanan ni Brad Dan Kugtas o arita ni Dennis Barquez. Daghang salamat, Barsok, o maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar og sa tungkop Minganilla, Brad Edwin Paragoso og si Kapitan Jerome Gabrieles. Mayong gabi kaninyong tanan. Brad Sok, ang akong pangutana, kining mga grupo sa SSPX nga hangtod karon dili mo dawa sa Novus Ordo kaning New Orden of Mass. Kaya ang ilang gisunod, Brad Sok, ang karaan nga misa, ang katong mga pari nga magmisa, Latin ang gamiton, unya magtalikod ang pari kung dihang magsaulog sa santos nga misa. Ang akong pangutana ni Barsok, kaya nga ito ang makaigsuunan, moingon man nga dili balido ang Novus Ordo nga gipatuman karon sa Vatican II, kay ang tinuod nga misa kato lamang Latin Mass o walay labot ang bag-ong misa karon, kay matod pa nila usa kini kairehis ang pagsupak sa Vatican I nga giusab ang misa ngadto sa bag-ong misa karon. Unsa may katinawa nato ani Barsok nga moingon man sila nga hangtod karon nagpabilin gihapon ang Latin Mass nga maoy tinuod nga misa sa tibuok kalibutan, sa tibuok simbahan Katoliko. Unsa may katinawa nato ani Barsok? Ang katinawa nato mao nga kinahanglan dunay otoridad, dunay authority nga ang otoridad mo ning kagahuman pagmando sa hustong mando ubos sa kabubuton sa Ginoo. Muna na sa buhat sa mga apostoles 4 nga ang mga apostoles nagtigom usab og naghimog kasuguan ng balkon balaod ilang disciplines. Ang Pangulo mao nga atong Santo Papa nga ilis ni San Pedro, gitaga na siya otoridad. Sa atong kapanahonan, sunod Santo Papa mo ng council, concilio ba? Mo na doon na ingandag magisterium conciliar. Nga kanang maong magisterium, autoridad, nga mutawag o inganlan o concilio. Daghan ang mga manambong yun yan nga mga cardinals. Niyan itong 1962 ngadto na sa 1965 doon ay conciliar, doon ay council of the bishops, the cardinal, ug mao na ilang gihukman nga kana bang misa nga Latin mao bay kanunay nga gamiton ug ang tanan nga mga misa nga dili lingua latina invalido. Ang maong konsilyo sa 1962-1965 ningon sayop ka na. Kay kung mingon ta nga ang misa nga Latina, lingua, mauragay balido o daghang dili balido nga misa ang gihimo sa mga apostoles o gihimo ni Kristo. Kaya ngunang nagmisa mo mas Kristos katapusang panayapon. Ang gigamit dili man lingua Latina, dili Latin. Ang gigamit
Aramaic or Hebrew. Ang mga apostolis mausan ang ilang misa Hebrewanon. So buot ba ipasabot nga si Kristo nasayop? Buot ba ipasabot nga si Kristo invalido ang misa? Dili na tinuod. Sayop na. Muna ang council conciliar sa 1962-65 mingon nga ang mga pare makahimon ini pagmisa sa lingua latina o sa ubang pinulungan nga masabot sa mga tao sa kondisyon nga ang iyang tamdanan sa pagmisa aprobado sa kaobispuhan. Nana sa Canon Law 928-928 nga mga pare nga Katoliko makahimo pagmisa og linatin o makahimo sad sa bisan unsang pinulungan nga makasabot sa mga tao. So nitong konsilyo sa 1962 gipahibaw nga dunay giusab. Ang usa niya na mao ang pag-inganlan nga ang pinulungan nga Latin dili mo'y paggapos sa simbahan nga kanarag yung pulunga ang gamiton sa pagmisa. Kay si Papa Pio V na Santos mga ini, mo man siya nag-order nga ang mga pare, mga muhagig seminaryo, magtuon yung linatin. Kay kanagong Latin language, di ba mausaba? Maligid na magkatuigan ang ilang mga meaning, ilang grammar, huwag yun mausab. Muna nga mga doktrina, nga di yun mausab basta ibutang na sa lingua latina. Pero ningon si Papa Pio V, dili na mo'y akong absoluto nga tamdanan. Kay doon ay mga simbahan nga Katoliko diya sa Asia, sama sa Gresya, sa ubang mga nasod, nga dugay na kayo. Duha na kagatos katuig nga ang ilang misa pinulungan nila dili Latin. Busa kanato daing mando ni Papa Pio V, dili sabton nga absolutamente Latin region nga pinulungan. Matod pa niya, siya may nag-order nga ang misa linatina, pinuningon siya kadtong mga nagmisa sugay ng panahon nga ilang gigamit nga pinulungan. Pinulungan nila nga masabot, padayo na nga. So muna nga ang atong sa konsilyo sa Simbahan Katoliko niya itong 1962 nga 1965 may deklarar na o mao na atong tumanon kay konsilyo ko na sunod ko na Santo Papa nga ang misa mahimog mo misa ang pare nga linatin may musag bisan unsang pinulungan aron masabtan sa mga tao ang mga pag-ampo nga makaduyog makaapil sila sa misa nga ilang gitambungan. Mao na nga atong tubag sa pangutana. Nya niyaman si Mado Aquino ato sang tagdon. Salamat Badsog ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga angkatin awas pagtuo. Badsog dunay usa ka CFD Badsog ba nga kuan Badsog nga niingon nga kuan kuno kanong katubang pag-ingon sa Ginoo Badsog ba sa kuan to sa daan tugod sa Exodus nga ang yang but pasabot Badsog ba nga dili ipakaon ang mahugaw nga kuan nga mananap ang yabot pasabot nga mahugaw mananap Badsog ba sama atong kuan kato gani mukaon ganig kuan kato mukaon ganig isig ka mananap sama ng buaya leon mao kuno nang kuan Badsog mao kuno nang mahugaw nga kuan nga mananap nga dili ipakaon. So iya sa to may katarungan sa nga kanang mananap nga mukaon sa mananap sa mas buaya kaon sa tigre o mapaka nila, kanon nila. Ang leon, kaon sa buayag, mo'y makadaog. So, pangis na sila kinaiya diya sa ibabaw sa kalibutan o diya sa tubig. Kaya buaya, puyo mo sa tubig. So, iya na to, pero ang Biblia, mo'y labaw na tuntuhuan. San Mateo 22:29, daghan na sayop, daghan na saag. Kaya ilang giwakli o gwa nila gamita sa kanunay ang pulong sa Diyos. Yang pulong sa Diyos, pulong ni Kristo, klaro naman. Nga may tungod sa pagkaon, niingon na nga itong Ginoo. Nga ang tanang hugaw nga pagkaon nga gila, nga hugaw,
ako nang gilimpyuhan. Kaya itong baboy, mga isdang way hingbis, isdang way kapay, hugaw na alang kaninyo. Pero ningon si Kristo nga ang akong gilimpyuhan, limpyo na, ug makaon na ninyo, bisag unsang kalanon nga, masud sa inyong ginawaan. Pero dili ka mukaon, wasa ka kasa. So, mao na ang atong tubag. Katong gisgutan ni Mando Aquino nga doon ay isip di nga buhaya ilimay di nang ihawon leon nga itong ihawon nga itong nagkaloon. Gusto sana murag kuyaw kay nga mukaon tag buhaya, kaon tag leon, kay kaon sa nag-isig ka mananap nila. Pero depende kung nun ay mukaog buhaya, mukaog leon, may problema. Basta gilimpihan ang tanang hugaw. Kaya balik ta ni Brad Rodi Lacasa. Salamat pag-usap Bladsok o may gabi sa atong mga kaigsunan nga nagpaminaw karon labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Armando Gorgonio, Ronnie Reyes o ni Dondon Ansani Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bladsok aritas kasulatan sa Jeremias chapter 6 verse 16. The Lord said to his people, stand at the crossroad and look. Ask for the unseen paths where the best road is. Walk in it, and you will live in peace. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tindo kamo sa kinasang-an sa mga dalan, og pagpakisayod kamo, bahin sa karaan, og labing maayo nga dalan. Subay niini, og makabaton kamo kalinaw. Jeremias 6:16. Sa Juan 9:31, sa maing balita, Biblia nagkanayon, we know that God does not listen to sinners. He does listen to people who respect Him and do what He wants them to do. Nasayot kita nga ang Diyos dili maminaw sa mga makasala. Apan, paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang mga sugo. Juan 9:31, ang Diyos dili gud maminaw sa mga kasala. Sa 1 Timoteo 1:15, sa maing balita, Biblia na kanayon, tinuod angay dawaton, ug tuuhan sa hingpit ang giingon, nga miani si Kristo Jesus sa kalibutan, aron pagluwas sa mga makasala. Akong pangutana ani Bladsok, wa ka ni magkasumpaki Bladsok ang Juan 9:31 ug ang 1 Timoteo 1:15, paliw ko na kong patinaw ani Bladsok. Salamat kayo, Brad Rod, sa imong pangutana. Og nagkutlo gika og bahin sa balang kasulatan sa 1 Timoteo 1:15, no? Nga o ang usa San Juan 9:1 turod. 31. San Juan 9:31. Nga dili na ta paminahon o dili na paminahon sa Ginoo kadto mga dautan o makasasala. Pero kadto mga tao nga nagpuyo sa butan nga kinabuhi, paminahon sa Ginoo. Pero sa 1 Timoteo 1:15 ningon man si San Pablo nga walay laing tuyo sa pag-ani ni Kristo sa kalibutan aron pagluwas sa makasasala. O ako labing makasasala o giluwas ko sa Ginoo. So kasumpake na ni. Nga ningon diri nga di siya maminaw sa makasasala niya sino pagahukman ng makasasala, pero niya may gisulti sa Ginoo nga pinagid San Pablo siya mingon nga wa ko mo ani pagpangita sa mga matarong, pangita na ako makasasala aron akong pagalwason. So kasumpake dahil kaya di naman yun maminaw ang Ginoo sa makasasala. Tinuod na. Pero dili ni contradiction kay ang magkakasasala, ang magpabilin siyang pagpakasala niya magampo siya sa Ginoo, pero naaragya po siya maglunang sa sala. Di ko na siya paminahon. Mao sa ning 1 Timoteo 1:15. Mao nang gipangita niya. Pangita ni Jesus ang makasasala. Nga kung mutuo ka niya, maghinulsol sa sala, magbuhat nagmaayo, iya man pagaloson naman sa
libro ni Propeta Ezekiel, Uluhan 12 tudling 28. Nga makasasala, kung muduol ka na ako maghinulsol, mahunong pagkasala, o magtuman na sa kong sugo, ako siyang pagaluwason. O doon na rin kondisyon nga makasasala, pagaluwason. Kung siya, maghinulsol, mubiya siyang sala, o magtuman na sa sugo sa Ginoo. So, ano yung magkasinong pa kay Brad Rod, kay kadto na yung makasasala nga lawasonon, ug maluwas, kadto man nga naghinulsol. Kadto man nga nagsugo, nagtuman sa sugo. Pero kadtong nga tao nga nasa San Juan 9:31 nga di gyud paminawon sa Ginoo kay nagpabilin siya og singgit sa pagpasaylo, pero nagpuyo siya sa lunangan sa pagpakasa. So, dili gustong Ginoo nga lansisan siya nining matawhan. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Recasa niya, atong paminawon si Brad John Porca. Dahil salamat Brad Chok, bayong gabi dia sa Tubigon Bohol, may Alan Salada, ug alang sab sa taga Marigondon, puhon basin ug mapon. Tugot sa Dios manata dia sa mao gyapong oras sa lahuna adto sa alas 5 sa atong regular Bible study matag Miyerkules. So, salamat. Ug labi na diha sa Malapok Norte, Maasin City, sa akong nanay Pining Piuda Purka Dolorito, o ni Tatay Christian Dolorito, may gabi kanyang diha tay, o nay. Apong utana, Brad Chok, nag-ingon man, si Maria, may ingon diya sa Lucas 1:47, nagikalipay sa akong kalag, sa akong Diyos, nga akong manluluwas. Apan ang suwat ni San Pablo, dito sa taga Roma, Kapitulo 3, Versículo 10, nangyayman man, walay taong matarong. Si Maria, tao man, di gyud matarong. Apan gidasunan sa Roma 5:12, nga antang tao makasala. Entonces, si Maria, makasala. Nga nung magtawag mo bulaan ni Maria nga makasala mo dahi. Tanaw, pagkitinawan, Brad Chok. Mayon ang imong pangutana, Brad John Porca, kay kasigara ni nga itong hinagbo nga kinis Maria nga inahan Jesus, dili ni inahan nga putli ug wa gibulig sa sala. Kaya nasuwat man Roma 5:12, ang tanang tao makasasala ug unsa man si Maria dili man ni angel. So nagpasabot nga tao ug kay tao apil sa pagkamakasasala. So mo na nga niangkon sa Maria sumala sa Lucas 1:47. Nga naingon si Santa Maria, nalipay ako sa pag-abot sa akong Ginoo nga akong mangluluwas. Unsa may pagaluwason diya ni Maria? Kuno pa siya sala. Kaya niya angkon man siya nga nalipay siya kay giluwas siya, nagpasabot nga i-admitir siya nga siya makasasala. Roma 5:12, tanan nakasa, tanan tao nakasa, kay si Maria tao nakasa usab. Usa sayop ang doktrina sa Katoliko that Mary is pure and sinless, nga si Maria putli o walay buling sa sala. Unsa may atong ikatubag niya na. Katubag nato nga dunay duha ni kaklase nga matang sa pagluwas. Ang usa nga nagsalbasyon preventiba, mo nga nag-perfect salvation, ang pagluwas nga gisagang daan ang tanang tintal, ang tanang mga lances ni Satanas, ang tanang kadautan gi sangka sa Ginoo sa taming sa grasya nga gipuno niya si Maria sa grasya. Busa si Maria wala matandog ug walay buling bisag gamay. Sa awit ni Solomon Uluhan 4:7, ikaw hinigugma ko matahom, ikaw iway buling sa sala. Referido ni Santa Maria nga hinigugma sa Dios nga babae ug walay buling sa sala. Busa ang kaluwasan nga nangko ni Maria maong perfect salvation, preventive salvation. Parehagod sa usa ka dapit nga naidako kaing daan, pero sa unahan gi-refill. So dako kayo ang lungag nga gihimo sa mga ino nato
nag-ayo sa daan. Niya, ngit-ngit man ang lugar. So doon ay tao nga naglakaw nga padung gyud sa kangit-ngit niya mahug siya nito. Niya lawom ra ba kayong lungagag daghan pa kayong bato mamatay siya. Ang manananggot nga nakakita sa tao nga naglakaw padung dito nga nagaganhangad lang mahagbong yun mo sa nanaog tong manananggot og iyang gilihan ng tao. Ayaw pagpadayon sir. Nga naman, sa maday akong sa nga ni mong pag-iyon mo. Siya ka nang unahan nakita ni mo? Oo. Daan ba na? Dili na daan na sir. Dako na kayo ng lungag diha. Napay daghang bato. Ya di mo makita tungos kang ngit-ngit. Mahug ka diha. Masasagon ta kayo pagkadto. Uy, salamat taon dong. Mao di ay. Doon na magaling iro nga ni mong nakita o. Nagambag-ambag kay gustong kasaka. Di nagin kasaka. Mao na nga. Gisagang tong tawhana. Gialihandaan o wa siya mahug. Wa siya malukapag, mahagbong. Yan tong mong lungag. Mao na nga preventive salvation. Mao na nahitabo ni Maria. Gisagang daan sa grasya. Kaya ningon sa Lucas 1:28, ang Diyos mingon kang Maria, pinagi sa anghel, maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Puno ka sa grasya. Pagbantarang naigira po ni mo sudli na gatas. Puno yun. Imo nang hurag sa kabaso nga lana, muawas naglana. Mawang kalag ni Maria, puno sa grasya. Ang kaluwasan nga itong nangkon ngayon na nag-restorative salvation. Parehagog masakita, matutag hospital, niya ma-admit sa kasimana, niya ipagawas na ta kay itambalan ta sa doktor sa itong sakit. So, niya gitag hospital, niya gitag doktor nga nagtambal na to. Muna nga restorative salvation. Kitambalan dihang nasakit na. Muna nga to, nahug na ta sa sala, gitunol sino yang kamot o gibitad ta, pinagi sa santos nga grasya, nakadawatag pasahilo. So, mao na ang kahulugan nga si Maria ningon, nalipay ako sa akong Ginoo nga akong manluluwas. Kay giluwas pa siya. Pero sa pagis pagkaluwas, maong preventive salvation. Dili ang restorative salvation. Mao na atong tubag sa pangutana, unya atong dagtag doon Brad, aling bakalso. Daghang salamat Brother Sok sa pag-usap. Brother Sok, doon ay gipadala nga pangutana. Mubura kay ning pangutana ang yang gipangutana diri nga unsa kunoy kahulugan kanang indulgence nya nusa man nato makuha palihog kuno Brother Sok ipatinaw unsa nang indulgence. Kanang indulhensya kay indulhensya kinatsila man na indulgence in English. Sa atong doktrina Kristiyana nga ang indulhensya mo ng pagpapas sa kastigo temporal. Tungod sa sala natong humanan nato inulsuli, nagpabilin nga dunay silot. Niya, gawas na pasaylo natong sala, kanang silot nga temporal, kuhaon pagyod. Ug kanang pagkuha sa silot nga temporal, mao na ang ginganlan natong indulhensya. Ang ihimplo niya na katos David. Haring David nga daghang kay gasawa kapinso sa kalibo. Imagine that. No, sa kalibo. Yes, sa kapitso sa kalibo, kay iyang anak na Solomon maumasan. Wala niya pa labi ang daghang mga babae siyang amahan. O gawas nga si David, kriminal pa yun, daghang mga tao nga iyang ipatay. Mananapaw pa yun kay si Bathsheba, labing matahom nga babae siyang gingharian. Nakita niya. Iniingaw sa sundao, kuhara, kahimuon ko ng asawa. Niya, kadto de si Bathsheba, asawa ni Aura. Uriya. Kadtong bana ni Bathsheba, general sa kasunuluhan nga mo'y matubang sa gubat aron pagpanalipod ni Hari David. Niya, karon kay ningon matong iyang sundao nga o general nga ayaw nagbuhatan yor kay asawa na ni si mong sinaligan ng general. Di ka mauwa na, di ka makonsensya ng imo na siyang
gikuhaan siya ng asawa. Usara ka mo kasawa yan, ikaw daghan kayo, agay dagit yun David. Mao na nasakit siya, hapit na siya mabuang. Di siya na matug, di siya mukaon, grabe yun. Niabot si Nathan. Si Nathan o sa kapropita, nga sama sa kapare nga kitaga gahom sa Ginoo. Ug ni kumpisal si David siyang sala. Ug gibasula na niya tanang kadautan. Ug si Nathan ningon, David, tungod sa imong paghinulsol, gipasaylo na sa Diyos tanan imong sala, pero na kay silot. Isa man, ay imong anak nga lalaki, sara ka buok, nga pinangga kay nimo, mamatay. Iaplag 7 adlaw, mamatay na namata. Di, bahimo, ningon si David, suko kayo. Mulabaw ka sa kabubuton sa Ginoo, mo na may tabo na nimo. Tinuod man, human sa 7 adlaw, namatay yun yung pinanggang anak. Human na mapasaylo iyang sala, pero silot nagpabilin pa. Ya, wa man makuha. Wa man sila indulensya. So, mo na nga, doon na indulensya ang simbahan. Nga kung doon na tayo sala nga nahimo na pasaylo na, unsa may silot nga nagsunod, nga lagmit nga mutakboy ka na to, pinagis indulensya, mapakgang na. Unsa may buhaton na itong doon natin indulensya? Primero, doon na natin grasya magkasantos. Sabot nakakumbisalta, nakakalawat. Nga tumano na to, kanang buhat nga doon na indulensya. Unsa man pananglit nga ng buhat nga doon natin indulensya. Matod pa sa simbahan, natong Katoliko, kung mubasa ka sa Biblia, 15 minutos sa kadlaw, basa ka sa Bible, makadawat kag indulhensya. Kedua, kung dunay kabus kayo nga alaot kayo sa imong silingan, wag ikaon, imo siyang gitabangan, imo siyang gihulipan sa kalisod, sa maingasa nimo, makadawat kag indulhensya. Kung dunay mga bata nga mga yabag kayo, mga nagkabulingit, nimo ng tigumon, ug tabangan, limpyuhan, ug katagan nimo mga gasa na makakaon, makadawat kag indulhensya. Kung ikaw sa Katoliko, niya makatudlo ka sa uban, may tungod sa pagtuloan sa Ginoo, makadawat kag indulhensya. Kung doon ay umabot ka kastigo silot, sakbangan na sa Ginoo. Sa ito pa, pungan na sa Ginoo. Mao na, importante sa indulhensya. Ug busa, nagadapit ka na nato sa kanunay nga pagkamay ng puon, kaya dias pagampo doon na indulhensya, o buhat nga mayo, nga diya sa atong pagbuhat og mayo, doon natin indulhensya, makadasig na nato sa pagbuhat og mayo, paglikay sa sala, pinagi sa indulhensya nga ikahatag sa simbahan nato. Mao na kahulugan sa indulhensya. Unya, pasalamat sa atong mga kaigsunan nga kanunay naguban ka nato sa DYRF Radio Puwersa. Salamat sa atong manager nga mo si Reverendo Padre Phil Marfil nga sa kabutan og ligdong kayo nga manager nato. Nga nga to siyang mga engineers karon nagatimba nato si Brad Julius Kaputulan, kuyog ni kanunay nato. Si Brad Dudong Lape. Salamat yu kayo. Unya ato sang pasalamat sa mga talisaynon nga naghimo og kinasingkasing yung paghatag o pasalamat ni Mayor Samsam nga daghan kayog na hatag nga pagmulig sa mga nagkinahanglan labi na sa mga kabus nga ang atong Mayor Samsam Gulyas kanunay nagtabang sa iyang aksyon agad. Dunay mga sakiton, magdagresita, ya sa man nasita papil man na so mupalit sa tambal niya na aksyon agad ni Samsam Gulyas. Mga simbako, mga katalagban mo datog nato kinanglantag sa lapi og tabang ang kanang aksyon agad ni Samsam Gulyas naman sa gobyerno sa ang Department of Social Welfare Administration nga motabang. So ayasang kapikas nga mo si Honorable Ria Aquino Gulyas
ang atong kongresuman sa First District giapod giniya ang unom ka LGU sa daghang tabang sa mga kabus, mga batang nagkinahanglan, mga tigulang giamuma giniya. Niya ato sang pasalamatan ang ayang Vice Mayor ni Samsam si Honorable Joey Fernandez Asnar. Ligdong buutan matinabangon kayo sa mga kabus o tabang nagpaluyusan ni Mayor Samsam. O kining atong mga councilor sila Tigol Golias, Maning Gabriana, Rodi Cabigas kung pagumangkon, Daniel Caballero, Dexter Daan, o si Ferde Rabaya, Gil Restauro, o si Attorney Rocky Bass, si Alito Bacaltos, Fi Ilanan, si Josefina Conchal, ABC President, o si John Restauro. Mauning hugpong sa mga konsyales nga nagtabang, nagpaluyugid kapon sa atong Mayor Samsam Golias. Ya mga igsoon, hiyabtan tas panahon. Salamat kayo.